Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisay na ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel, ug kang Ma'am Priscilla Madura and her husband Dodoy Madura nga nag-text kanako informing me that they are following our program dinhi sa kahanginan. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Salmo Kapitulo 90, versikulo 1 hangtod sa 12. Psalm chapter 90 verses 1 hangtod sa 12. Ang giingon diri, Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan. Sa wala mo pabuhata ang kabukiran ug sa wala pa nimo himua ang kalibutan, Dios ka na. Walay sinugdanan ug walay katapusan. Gisultihan mo ang mga tawo sa pagbalik ngadto sa ilang gigikanan. Gipabalik mo sila sa abog. Alang kanimo sama lamang sa usa ka adlaw ang 1,000 ka tuig. Daw kagahapon lamang kung mulabay na kini. Sama sa mubong takna sa kagabhion. Ang mga tawo gidala mo sama sa baha, ang ilang pagtunhay sama kadaklit sa damgo. Sama sila sa mga sagbot nga manurok, inig kabuntag, ug unya mo buswak ug malaya ug mamatay inig kahapon. Pinaagi sa imong kasuko nangalaglag kami. Pinaagi sa imong kapungot kami nangalisang. Gibutang mo sa imong atubangan aron ang among mga sala imong makita, bisan ang tinago namong mga sala. Tungod sa imong kasuko, dili magdugay ang among kinabuhi. Matapos kini daw usa lamang kapaghupaw. Kapituan katuig lamang gayod ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami. Apan pulos lamang kagul-anan ug kasamok ang among makuha. Unya matapos kini ug kami mahanaw. Kinsay nasayod sa gahom sa imong kasuko. Kinsay nasayod sa kalisang nga bation unya namo tungod sa imong kapungot. Busa paamguha kami sa kamubo sa among kinabuhi, aron mahimo kaming maalamon. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Kining Salmo Kapitulo 90, mga kahigalaan, sinulat kini ni Moses, ang sulugoon sa Dios. Ang buti pasabot niini, ang Salmo 90 mao ang pinakakaraan nga salmo sa Biblia. Gisulat kini ni Moses niadtong hapit na mahuman ang 40 ka tuig nga panaw sa Israel didto sa kamingawan, sa disyerto padulong sa yutang gisaad. Mausab kadto ang panahon nga hapit na mamatay si Moses. Kung atong basahon ang pag-ampo ni Moses niini nga salmo, mga kahigalaan,
Nakigistorya siya sa Ginoo mahitungod sa kahibulungang mga kinaiyahan sa atong Dios. Iya usab nga gisumbong ang kahuyang sa tawo ug sa pagpanginahanglan sa mga tawo sa grasya sa Ginoo. So kini nga salmo, mga kahigalaan, naghatag kanato og idea mahitungod sa pag-ampo. Ang pag-ampo mao ang pagdayeg sa mga kahibulungang kinaiyahan sa atong Dios. Mausab kini ang atong pagkumpisal sa atong mga kahuyang ug kasalanan sa iyang atubangan. Dili lang di ang pag-ampo na ara og pangayo sa Ginoo. Ang pag-ampo mausab ang pag-ekspresar sa atong pagdayeg sa Ginoo. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pagkawalay utlanan sa Dios, the eternality of God. Ikaduha, ang mortalidad sa tawo o ang kamatuuran nga ang tanang mga tawo mga hanaw gayod niining kalibutana, the mortality of man. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagkawalay utlanan sa atong Dios. Ang giingon sa bersikulo 2 sa atong teksto, sa wala mo pabuhata ang kabukiran, ug sa wala pa nimo himua ang kalibutan, Dios kana. Gikan sa walay katapusan, hangtod sa walay katapusan, ikaw Dios. Mausab kini ang gimantala ni Propetang Isayas, mga kahigalaan. Isayas kapitulo 57, versikulo 15, ang giingon diri. Mao kini ang giingon sa balaan o gamhanang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Nagpuyo ako sa habog ug balaang dapit, apan motipon usab sa tawo nga mapaubsanon ug naghinulsol sa iyang mga sala, aron pagdasig ug paghatag kaniyag paglaom. So nakita ninyo, mga kahigalaan, ang Dios, balaan o gamhanang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Kidugangan pagayod kini ni Moses sa Deuteronomy kapitulo 33 versikulo 27. Paminawan ninyo ang giingon diri. Ang Dios nga walay sinugdan ug katapusan, maoy imong puloy-anan, ligunon kaniya sa iyang gamhanang mga bukton. Ug dugang pa ang Salmo kapitulo 93 bersikulo 2 nagaingon, ang trono mo, o Ginoo, lig-on sukad pa sa sinugdanan, ug ikaw diha na sa wala pa magsugod ang panahon. So kining mga tekstuha sa Biblia, mga kahigalaan, nagpakita kanato nga ang Dios walay utlanan kung lugar o espasyo ug panahon ang pagahisgutan. Sa lugar o espasyo, kung ania ang Dios sa Kalamba, atua usab siya didto sa Manila, atua usab siya didto sa Amerika, atua usab siya didto sa Africa, Europa ug sa tanang dapit niining kalibutana. In fact, atua usab siya didto sa tanang kawanangan sa tibuok universo. Dili susama kanato nga limitado lamang kita sa atong dapit nga nabutangan. Kung oras o panahon ang pagahisgutan, mga kahigalaan, buhi ang Dios kaniadto, karon ug sa walay katapusan. Lahi ra gayud kaayo ang Dios sa bisan kinsa kanato nga iyang binuhat. Mao'y hinungdan nganong ang giingon ni Pablo sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 16 nga siya lamang ang Dios nga nagpuyo sa eternidad sa walay utlanan. Paminawan ninyo, unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 16 ang giingon diri, siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. So ang Dios lamang gayod, mga kahigalaan, ang naa sa gawas sa atong oras. Apan samtang ang Dios eternal o walay utlanan, nang gilabot gihapon siya sa mga panghitabo sa atong kapanahunan. Apan bisag naga-operate siya sa tanang kapanahunan, dili siya apektado sa mga panahon ug wala usab niya gitan-aw ang oras sama sa atong pagtan-aw ug pagsabot sa oras. Paminawan ninyo ang bersikulo 4.
sa Salmo 90 sa atong teksto. Ang giingon diri, alang kanimo sama lamang sa usa ka adlaw ang usa ka libo ka tuig, daw kagahapon lamang kun mulabay na kini, sama sa mubong takna sa kagabhion. So you see, mga kaigsuunan, ang takna sa Ginoo, ang panahon sa Ginoo, dili susama sa atong panahon. Sa atong Dios, mga kahigalaan, walay gahapon, wala po'y ugma. In the Lord our God, there is no past and there is no future. There is no yesterday or tomorrow, but an everlasting present. Sa atong Dios, aduna lamang walay katapusan nga karon. Maghisgot lamang ang Dios og mahitungod sa gahapon ug ugma kung makig-istorya siya kanato. Apan ang puloy-anan sa Dios, eternidad. Mao kini ang giingon sa atong teksto, ang trono niya anaa sa eternidad, walay utlanan, walay katapusan. Kinahanglang masabtan gayud nato kining tanan, mga kahigalaan. Bisan og siya ang nagpadagan sa tanang kapanahunan, wala siya nakural sa mga kapanahunan, tungod kay ang iyang pinoy-anan walay katapusan. Mao nga sa atong Dios, walay late ug wala po'y advance. God is always on time. Kasagara magampo ta, murag apurahon nato ang Dios ug manluod ta niya kun sa pamati nato. Murag late ang Ginoo sa pagtubag sa atong mga pagampo. Apan mga kahigalaan, walay late sa atong Ginoo. Ang murag late sa Dios sa atong pamati, wala nagpasabot nga mibalibad siya sa atong mga pagampo. Wala nagpanglihok ang Dios sumala sa atong schedule, mga kahigalaan. Ang timetable sa Dios dili susama sa atong timetable. Wala mahikot ang Dios sa atong deadline. Ug ang kadungganan sa Dios dili pod mamantsahan kung ang iyang tubag sa atong mga pagampo dili susama sa atong schedule. Naay mga tawo nga muingon nga, dugay rang giingon nga hapit na mubalik ang Ginoo sa una ra. Apan hangtod karon, wala pa man gani mahitabo. Dili na tinuod. Kay kung tinuod pa, sa una ra untang mibalik ang Ginoo. Gumikan kay wala pa mibalik ang Ginoo hangtod karon, ug nadugaya na kaayo ta sa atong pamati. Nakakonclude dayon ta nga dili na mobalik ang Dios. Mga kahigalaan, hinumdumi ninyo nga ang schedule sa Dios dili nato schedule, dili pareho sa atong schedule. Paminawan ninyo ang giingon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 ug 9. Ang giingon diri, apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang saad, sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. So kung sa una, mga kahigalaan, giingon nga hapit na ang pagbalik sa Dios, samot na karon. Pasalamat gani ta nga wala pa mubalik ang Dios tungod kay gihatagan pa niya og higayon ang mga katawhan nga mailhan nila si Kristo. Ingon nga Dios ug manluluwas. The Lord is still giving us the chance to repent of our sins. Tungod kay dili gusto ang Dios nga mga laglag ang tanan, kundili ang matag-usa unta kanato maghinulsol sa atong kasalanan ug mubiya sa atong mga sala. Dili hiniktan ang Dios sa atong schedule, mga kahigalaan. Kinahanglang masabtan gayod nato kining kamatuurana. Atong paminawon ang bersikulo 2 sa atong teksto sa makausapa. Ang giingon diri, sa wala mo pa buhata ang kabukiran ug sa wala pa nimo himua ang kalibutan, Dios kana. Gikan sa walay katapusan, hangtod sa walay katapusan, ikaw Dios. So ang Dios mao ang magbubuhat sa tanang mga butang, mga kahigalaan. Mao kini ang katungdanan niya sa iyang pagkawalay utlanan. Ang tibuok universo wala namugna pinaagi sa hataas kaayo nga evolutionary forces.
Klaro kayo ang giingon sa Genesis chapter 1 verse 1. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Apan sa wala pa ang sinugdanan, mga kahigalaan, anaa na ang Dios. Ang Dios ang nagmugna sa sinugdanan. Namugna lamang ang sinugdanan niadtong nagsugod na ang Dios sa pagmugna sa tanang mga butang. Apan kinsang nagbuhat sa Dios? Ang tubag, wala. Walay nagbuhat sa Dios. He is the uncreated creator. Adunay kinabuhi ang Dios sa iyang pagkasiya. Tungod kay siya man ang tuburan sa tanang kinabuhi. Wala nagsalig ang Dios sa bisag unsa ug kang bisag kinsa aron siya mabuhi. Siya mismo mao ang kinabuhi. So unsa may implikasyon ni ining tanan, mga kahigalaan? Nagpasabot lamang kini nga ang Dios mao ang nagsustinar sa atong kinabuhi ni ining kalibutana. Sa pagkumpisal ni Moses niini nga kamatuoran sa iyang pagampo sa Salmo 90, nagtuo ko nga ang iyang hunahuna nakahinumdom sa pagkamatinud-anon sa Dios sa pagsustinar sa Israel sa ilang panaw didto sa kamingawan. Sa adlaw, gitabunan sila og panganod aron dili sila mainitan. Ug sa gabii, gitabunan sila og kalayo aron dili sila matugnawan. Gi-ekspresar kini ni Moses sa bersikulo 1 nga nagaingon, Ginoo, ikaw sa kanunay mao ang among puloy-anan. Ang Dios mao ang atong puloy-anan, mga kahigalaan, whether nasayod kita niini o wala. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang mortalidad sa tawo o ang kamatuuran nga ang tanang mga tawo mga hanaw gayod niining kalibutana. Matod pa sa bersikulo 3 sa atong teksto sa Salmo 90, ang Dios mao ang disposer of life. Ang buti pasabot niini, ang Dios mao ang adunay katungod nga mubugto sa atong kinabuhi. Paminawa ang bersikulo 3 sa atong teksto, ang giingon dire, gisultihan mo ang mga tawo sa pagbalik ngadto sa ilang gigikanan. Gipabalik mo sila sa abog. So nakita ninyo, mga kahigalaan, ang pagkabugto sa atong kinabuhi, anaa sa mga kamot sa atong Ginoo. Mao kana ang giingon sa bersikulo 3, bersikulo 5 hangtod sa 7, ug bersikulo 9 ug 10 sa atong teksto. Ang Dios mao ang nag-assign sa gitas-on o gimove-on sa atong kinabuhi. So klaro kaayo nga ang Dios, dili lang Dios sa kinabuhi, kundili siya usab ang Dios sa kamatayon. Gipakatawo ta niya niining kalibutana, aduna usab siya'y katungod sa pag-decide kung kanus-a nato biyaan kining kalibutana. Karon sa perspektibo sa mga tawo, daghan kaayo ang hinungdan sa kamatayon. Pwedeng aksidente, sama sa akong paryente nga pastor nga nalumos ang iyang anak sa dagat didto sa Iligan, mao nga iyang gilangoy aron salbaron ang iyang anak. Apan siya nalumos usab, wala makasugakod sa balod. Mao nga silang duha, amahan ug anak, gidungan ug haya. Pwede pod usab nga ang katigwangon mao ang hinungdan sa kamatayon. Pwede pod nga ang mga bisyo or kining gitawag og unhealthy lifestyle ug uban pa. Daghan kaayog factors ang kamatayon sa tawo, mga kahigalaan. Apan ang pinakarason gayod kung nganong mamatay ang mga tawo, mao nga ang Dios mao ang disposer of life. Siya ang nagbuot kung kanus ata mo pauli sa abog, tungod kay sa abog kita gikan. Siya ang tigbugto sa atong kinabuhi. Ug niini nga kamatuorana, mga kahigalaan, hinaot nga makita natong tanan nga ang matag yugto sa atong kinabuhi niining kalibutana, gisustinar lamang kita sa kaluoy ug grasya sa Ginoo. Pwede nga ibton sa Ginoo ang plug sa atong kinabuhi anytime. Kung mo decide na ang Ginoo nga ibton na niya ang plug sa atong kinabuhi, wala na gayud kitay mahimo. Kinahanglang muatubang na kita kaniya diha sa paghukom. Unsa may atong makita niini, mga kahigalaan, dili di ay kinahanglang magsakit kita aron kita mamatay. You do not have to die for any known medical reason.
Mausahay, mukalit lang og kamatay ang tawo, bisag walay sakit. Mao gani nga giingon sa Dios sa Ecclesiastes 12:1, paminawan ninyo mga kahigalaan, busa hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw. Sa dili pa moabot ang makasubo nga mga adlaw ug katuigan, nga muingon ka, dili ako malipayon sa akong kinabuhi. Kung atong basahon ang bersikulo 5 hangtod sa 11 sa atong teksto sa Salmo 90, importante usab mga kahigalaan nga masabtan nato nga wala ga tripping ang Ginoo, nga feel lang niya kung bugtuon na niya ang atong kinabuhi. Dili mga kahigalaan. Klaro kaayo sa atong teksto nga ang kamatayon resulta sa atong kasalanan. Adunay koneksyon ang kamatayon sa atong kasalanan. Ug kining tanan mopauli gihapon sa nahitabo didto sa tanamanan sa Eden, diin gisupak sa atong ginikanan nga si Adan ug Eva ang sugo sa Dios nga dili kaunon ang bunga sa kahoy sa kahibalo sa dautan ug maayo. Ug gumikan kay nahulog sa sala ang una natong mga ginikanan, naangin kitang tanan sa tunglo, ang tanang katawhan nahailalom na sa kamatayon. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, physical death and spiritual death. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, kinahanglang dili kita mag-assume sa atong kaugmaon mga kahigalaan as if non-stop ang atong kinabuhi. Paminawan ninyo ang bersikulo 5 ug 6 sa atong teksto sa Salmo 90. Ang giingon dire, ang mga tawo gidala mo sama sa baha, ang ilang pagtunhay sama kadaklit sa damgo. Sama sila sa mga sagbot nga manurok inig kabuntag, ug unya mubuswak ug malaya ug mamatay inig kahapon. Gani sa bersikulo 9 sa atong teksto, ang atong kinabuhi kuno daw sama sa pagpanghupaw. Kining bisan pag mabuhi ta hangtod sa usa ka gatos ka tuig mga kahigalaan, mura ra na og pagpanghupaw ra kuno. Mura ra na og usa ka tulo sa dakong balde ikumpara sa eternidad mga kahigalaan. Sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 16 hangtod sa 21, gisugilo ni Jesus ang sumbingay mahitungod sa datong buang-buang. Daghan kaayo siya og kayutaan, ug daghan kaayo siya og ani sa iyang mga pananom. Ug nakadecide siya nga gub-on ang gamay niyang mga kamalig, ug magtukod og dako kaayong kamalig aron katambakan sa iyang mga ani. Ug miingon siya sa iyang kaugalingon, pagkadaghan na nimo og abot alang sa daghang mga katuigan. Take note mga kahigalaan, alang kuno sa daghang mga katuigan. Mao nga kaon, inom og pagsadya kalagko, tungod kay daghan kana og tinigom alang sa daghang mga katuigan. Apan nianang gabhiuna, mga kahigalaan, miingon ang Dios kaniya, buang-buang, karong gabhiuna, kuhaon ko ikaw, kinsa ang makapahimulo sa tanan nimong tinigom nga bahandi. So nakita ninyo mga kahigalaan, gikwenta ni adtong tawhana ang iyang kinabuhi in terms of years sa daghang mga katuigan. Maupod kini ang gibadlong ni Santiago sa kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa 17 sa iyang sulat. Na kuno'y mga tawo nga murag sigurado na gayod sila sa ilang mga plano. Mulangyaw kuno sila sa usa ka syudad ug magnegosyo didto ug makaginansya human sa usa ka tuig. Apan gibadlong sila ni Santiago nga dili maninganti tungod kay wala gani kita masayod kung buhi pa ba kita ugmang adlaw. Ikaduhang aplikasyon, makita nato sa bersikulo 12 sa atong teksto sa Salmo 90. Ang giingon dire, apan tudloi kami sa pag-ihap sa among mga adlaw, aron kami mahimong manggialamon. Inihap diay ang atong mga adlaw, mga kahigalaan. Hulga ba kini? Tinuod, hulga gayod. Tamis kaayong sudungon ang atong mga lulo ug lula, ug uban pang mga senior citizen sa atong taliwala. Ang akong kasing-kasing nagmaya gayod tungod kay ang akong lulo nga si Isabelo Laure, 92 anyos na karong tuiga, mga kahigalaan. Apan kinahanglang masayra nato nga ang atong mga adlaw inihap lamang.
Ang atong mga panahon anaa lamang sa mga kamot sa atong Ginoo. Paminawan ninyo ang bersikulo 9 ug 10 sa atong teksto. Ang giingon dire, tungod sa imong kasuko dili magdugay ang among kinabuhi. Matapos kini daw usa lamang kapag panghupaw. 70 katuig lamang gayod ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali 80 kun lig-on kami. Apan pulos lamang kagulaanan ug kasamok ang among makuha. Unya matapos kini ug kami mahanaw. Wala kini nagpasabot mga kaigsuunan nga mao na jud ni ang edad natong tanan. Tungod kay niining si Manaha, namatay ang akong igaagaw gumikan sa heart, kidney and diabetes complications sa edad nga 46, bata pa kaayo. Ang buot ipasabot niini mga kahigalaan, mao nga ang atong mga kababayan nga 40 anyos, apil na ko niini, 50 anyos, 60 anyos. Dawato nato ang kamatuuran mga kahigalaan. Hapit na ta sa borderline. Naanata, duol na kaita sa borderline. Kinahanglang magsugod na kita og ihap sa atong mga adlaw. Sigurado gayod ang kamatayon, ug human sa kamatayon, mao ang paghukom. Sumala sa Hebreyohanon Kapitulo 9, versikulo 27. Ikatulong aplikasyon, unsaon manato sa pag-ihap ang atong mga adlaw? Well, iphon nato ang atong mga adlaw pinaagi sa pagpahinungod ug sa paghalad niini ngadto sa atong buhi nga Dios. Gamito nato ang atong mga adlaw sa pag-andam alang sa eternidad. Kinahanglang maugayod kini ang atong prioridad mga kahigalaan. Insaktong relasyon sa atong Dios pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. Kung atong iiphon ang atong mga adlaw, mahimo kitang manggialamon. Sa katapusan mga kahigalaan, tungod kay ang Dios lamang ang walay sinugdanan ug walay katapusan. Siya lamang gayod ang makahatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Dili ang atong kaugalingon ang makahatag kanato sa kinabuhing walay katapusan didto sa langit. Mga mortal lamang kita nga mga katawhan, makasasala at tubangan sa Dios. Nahailalom sa iyang tunglo, gumikan sa atong pagsupak sa iyang balaod. Na makakita, misukol kita sa atong mga ginikanan, masinahon kita, ug uban pang mga pagsupak nato sa balaod sa Dios. Ang atong pagkamatarong, hugawng panapton nga dinug-an lamang atubangan sa Dios. Isaias 64 versikulo 6. Mao nga imposible nga mahatagan nato ang atong kaugalingon ug kinabuhing walay katapusan. Wala kitay paglaom. Apan ang maayong balita mga kahigalaan, mao nga ang walay sinugdanan ug walay katapusan nga bugto nga anak sa Dios nga si Hesukristo, the King of Kings and the Lord of Lords, mianhi dinhi sa kalibutan aron sa paghatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Sa unsang paagi, iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios ug iyang giula ang iyang hamili nga dugo nga mao ang gipangayo sa balaod ingon nga bayad sa tanang kasalanan. Gitagbaw ni Kristo ang gisugo sa hustisya sa Dios. Gitagbaw usab niya ang gisugo sa gugma sa Dios. Didto sa krus sa Kalbaryo, nag-uban ang gugma ug hustisya sa Dios. Gisalo ni Kristo ang tanang silot sa sala, gumikan sa iyang dakong gugma sa mga makasasala. Mao nga higala, tungod kay si Kristo lamang ang makahatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Ibalhin kaniya ang imong pagsalig. Hinulsuli ang imong mga sala, talikdi kini ug dangup kang Kristo alang sa tiunay nga kapasayloan ug kaluwasan. Tuuhi ang gisaad sa Dios sa Juan Kapitulo 10 versikulo 28 nga nagaingon, I give them eternal life and they shall never perish. No one can snatch them out of my hands. Duol kang Hesus higala, ug andam siya sa pagluwas ug sa paghinlo kanimo. Karuna, kay basin ug unya, bugtuon na niya ang imong kinabuhi. Amen. Hangtod din hila kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa
Adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.